Another very interesting topic, kalabot sa Bible prophecies without borders. Na itong unang gabi, gisaysayan ta mo. Gitay tulang tani, o mga tagna sa balaang kasulatan, mga propesya, gikan sa balaang kasulatan nga, dili kapugnan ang iyang pagkatuman. Lahi manggod ang Diyos, mutugan lang siya alang sa mga butang manghitabo. Huwag makapugong ni ana bisag unsa nga gahum. Huwag makapugong ang nalitok sa Diyos sa Biblia mahitabo. Ugang uban ni ini kulba kay nag-involve man sa mga kagubot sa kalibutan, nag-involve man sa mga kagamhanan nga mogahom diri sa yuta. Mo na, ang atong subject matter sab karon. Gitaitulan ko kini mga ang propesya sa larawan sa taong metal o ang marcha sa mga mananap diha sa Biblia. Tingali eh, sa English pa The prophecy of the image of the metallic man and the march of beasts as recorded in the Bible. Sa ato pa, diha sa Biblia, na ay mga simbolikan hon nga talan-aon mga talanaon nga dunay kahulugan apan gipadayag sa Dios sa mga manalagna sama sa nagsulat sa Biblia sa ilang pagsulat niini, ini mihatag sa ang Dios og kaalam aron masabtan kinis mga tao. mga tao nga nagpuyo sa panahon sa pagsulat sa mga manalagna o mga tao nga nagpuyo sa kaulahiang panahon sa nahitabo na ang mga gipang tagna. Ang balaang kasulatan, Biblia, atong gitan o diri, mao ang balaang basahon, ang pulong sa Diyos nga naghisgot sa duha kabutang. Number one, propesya og kasaysayan. Sa English pa na, mga iksoon, the Bible is prophetic historical book. Ang buti pasabot, ana, ang unod ining Biblia na ay tagna na apoy kasaysayan. Kung sa may tagna, tagna mao ang gipadayag nga butang, gisulti nga mahitabo, apan wa pa mahitabo. Muna tagna. Gisulti nga pila ka katuigan, gikan karon mao na mahitabo. Muna tagna. Propesiya na kay gichannel man sa Dios sa mga profeta apan kasaysayan ang nangahitabo na o nabasahan na nato sa mga libro nga nagsuwat sa mga panghitabo nga nahitabo. Ano na nagkasaysayan? So ang Biblia, duha, propita, nagsuwat sa butang mahitabo pa. Ano mo Apan kasaysayan, ang butang nga na kaniadto Ato nang nakita nga natuma na karon asa nato ito an nga nakita gibalita sa radyo nakita sa TV nasulat sa mga history books So Bible ang naa ana abi ninyo ang nakanindot sa Bible kay ang ubang mga kar balaang basahon Naamanggoy, balaang basahon punta tanang religions kalibutan ang ang Islam na ilang Quran ang uh, Buddhist na ilang writings of Buddha, ang Confucians, ang cha, Lao Tzu, ang uh, uh, mga ubang um, pang mga dagkong religions kalibutan, dunay ilang mga basahon. Habi ninyo, ka kanang tanang basahon sa ubang mga religion nga dagko, Islam, Buddhist, o oh, unsa na lang Lao Tzu, uh, maapay mga Hindu, daghang kay mga dagkong relihiyon sa kalibutan, kung binahon ka ng ilang mga basahon, abi ninyo kung sa equivalent ana sa itong Bible, ang basahon ra sa Salmo, sa Proverbio, sa Awit ni Solomon, o sa Ecclesiastes. Ang sunod anang mga libroha sama sa writings of Buddha, mga panultihunra sa manggi alamon ng mga tao nga giisip nas mga tao nga ilang Dios sama na Prince Siddhartha Gautama ang giisip sa mga tao nga Buddha. Nagong inyong gihimo ag alkansiya nga dakog tihan nya upaw nya naay buslot diri kay suhulugan ninyo og sinsiyo si Buddha mana, na mao nay Dios sa mga Buddhist Nagsuwat siya ang mga libro pero ang unod siya ang suwat parihara sa suwat ni Solomon sa proverbio. Mga panultihon. Apa ng Biblia, dun ay elemento mawala sa ubang basahon. Ang propesya. Sabot pa ana. Ang ubang basahon wala magsutig mga panghitabo sa kaugmaon nga nangahitabo gyud sumalas sa kasaysayan Biblia ray na munang mutindog gyud ning Biblia ibabaw sa tanang balaang basahon nga giisip sa lain-laing relihiyon so mao na ang nakanindo sa Bible na karong gabi eh, ang atong tahas ang pagtuon sa specific nga tulo ka kapitulos Biblia Daniel 2 Nadiha ang larawan sa tao kansang lawas lain-laing metal. Dayon Daniel City nagsugod og marsa ang lain-laing mananap hangtod nga gisumpayan kana sa pinadayag trisi nga naa na mananap mo nang gitaytulan taning atong topic karong gabi atong gitaytulan ni ini nga title propesiya sa larawan sa taong metal ...og ang marcha sa mga mananap dihas Biblia. Batok sa kordiro. Anong gibutangan man batok? Kay kalaban ni ining tanan ang kordiro sa Dios Masabtan ta karong gabi una. Unsay kahulugan ng pulong mga metal. larawan sa tao nga mital ang iyang lawas Unya nagmarcha ang nagsunod-sunod ng mga mananap. Unya ang katapusan ang mihari sa kalibutan. Dili ang usa ni ining dagkong mga hari. Dili ang kurdiro. Ha, ito ni Basahon ha? Ni Adire. Ah, kini mao ang usa sa labing taas nga tagna nga nasulat sa Biblia. Anong usa sa labing taas? kay daghan ang katuigan nga gisubay ining tagnaa nagsisgot ni sa nagsunod-sunod nga maging harian nagsunod-sunod nga mga bantugang nasod nga miduminar dinhi sa atong kalibutan munay gisubay ini Mahingang hamo kay dugay na kayong gisuwat apan kun inyo karong masubay ang nahitabo sumala sa mga panids kasaysayan makaingon mo grabe giday ng Biblia litra por litra giday mga tuman ang iyang gilitok bisa gisimbolo lang apan makasabuta sa nahimu niyang kasulugan kahulugan niya naglangkob kini sa kapanahunan gikan kang manalagna Daniel Profeta Daniel, ang profeta sa Israel sa dihang gigunob ni Hari na Bukodonosor sa Babylonia ang Jerusalem. O giguba niya ang templo na gibuhat ni Hari Solomon nga usa sa labing nindot nga talanaon sa karaan nga Middle East kung Ancient Near East. Kanang gingalang karug hulilan ang usa sa labing nindot nga talan-aon sumalas Biblia og kasaysayan mao ang templo si Jerusalem nga gitukod ni Solomon gisulong ni Nabucodonosor ang Jerusalem, gibihag niya ang mga Israelhanon hanon, giguba niya ang sudad, giguba niya ang walls of Jerusalem, gibungkag niya o iyang uh, lumpag ang, ba, ang, ang Jerusalem temple, gikuha niya ang mga kayamanan. Gikan sa Jerusalem Temple ang tinigom ni Solomon ng mga bulawan ug uban ng mga bahandi nga gibutang ni Hari Solomon sa templo o maunay sinugdanan sa istorya ni ining tulo ka kapitulong atong tunan. Milungtad kini nga propesya hangtod sa atong kapanahonan karon. Makita ni mo nga ang atong kapanahonan ron gidescribe describe ini sa Bible in symbols kani adto. Ingon e nga gisulat kini sa duha ka propita sa Biblia. Kining duha ka propita Lagyo ra ni sila gap. Ang gap ni Inis usag usa between 500 to 600 years. Si Daniel manalag na sa panahon sa 7th century BC. Kanang BC ang count ni Mos Tuig anak pa ingon sa ubos. 7th century, 6th century, 5th century, 4th century, 3rd century, 2nd century, 1st century. Mao na apan si Juan ang nagsuwat sa pinadayag, diri na siya magpuyo sa 1st century A.D. Kadungog na mo, anang B.C. o A.D.? Ang katuigan sa wapa si Kristo mataw, mauna ang B.C. Pinakasayon nga kahulugan nga gihatag sa mga magtutudlo before Christ. Ingon po sila ang katuigan, gikas pagkatao ni Kristo, hangtod sa atong kapanahonan karon ginganla na po na nilag AD. Ang mga maestra mo, ingon po sa nga ang kahulugan na, na after the death of Christ, dili. Latin kana na nga pinulungan nga ang kahulugan anu Domini. meaning the year of our Lord. Munang AD, si Daniel nagsuwat sa basahon sa Daniel sa about 605 and forward BC apan si John the Revelator ang nagsuwat sa pinadayag gisuwat niya kini between 98 to 100 AD more or less 500 to 600 years ang gap sa pagsuwat ni ining duha ka basahon apan makita ninyo nga takdo ang ilang mga tagna. Muna'y nakanindot sa gino'o. kay mangyoy, tag-iya sa gipadayag. Muna nga, gipasuwat niya ang manalagna. kaniadto to, apan ang iyang gipasumpay ang mga manalagna, hundreds of years later, muning duha ka propita ang nagsulat ni ini, si propita Daniel sa daang tugon o si propita Juan Revelador sa bagong tugon. Si Juan Revilador, kadto nang tinun-an ni Hesus nga Juan. Dili na mao si Juan Bautista kadtong igagaw igtagurhas Ginoo nga moy nagbautismo niya ug moopoy nagbautismo sa iyang sangay nga si Juan nga nahimong disipulo ni Kristo. Kana si Juan nga disipulo ni Kristo, batan-on pa na siya sa dihang gibautismuhan ni Juan nga iyan sangay si Juan Bautista apan samtang gibautismuhan siya ni Juan Bautista yang sangay nga magwawali nga igagaw igtagurha ni Ginoong Hesus kay anak mana ni Elizabeth nga igagaw igtagsa ni Maria nga inahan sa tong Ginoo nindumdum no mo istorya ha samtang na bautismo si Juan sa suba sa Hurdan nakaamgo si Ginoong Hesus naabot na ang panahon na iyang biyaan ang pandayan sa iyang ama-ama nga si Jose. Gihukas niya ang tuwalya, gihubo niya ang bistis panarabaho, ug siya miadto sa suba sa Jordan, sam dapit nga namautismo ng ang iyang igagaw igtagorha. Pag-abot niya dito, miingon siya, sa ato na pinulungan ha, miingon siya, gaw, bautismo hiko. Ang igagaw nga nakaila, mingon pagsuti, dili man ako ang angayan mo bautismo kanimo, ikaw man ang angay mo bautismo kanako. Og nalitok ang pulong nga bantugan sa Juan Kapitulo 3 sa diyang niingon ang Ginoo. Kinahanglan nga atong buhaton kini karon. Kay nagsugod ako pagbilin og tunob sa mga taong mulakaw sa dalan sa pagkamatarong. Ah, ang mulakaw di ay sa dalan sa pagkamatarong, musunod sa tunob ni Ginoong Isus. Magsugod ta sa paglakaw sa dalan sa pagkamatarong, pinaagi sa pagdawat sa balaang bautismo, sama sa giagihan ni Ginoong Isus. Huwag man kinsa yung mga inahanglag bautismo, kawa man siya salat. Kaya ang bautismo, ang paghugas man na sa atong makasasalang kinabuhi, aron mabag-o kita simbolikali, mahawas kita sa tubig, dili na ang unod nun nga pagkatao, dili ang gigamhana sa Espiritu. waman man kaagig sala si Jesus. Nag-ingon man ang Hebrohanon 4, versikulo 14, 15, nga gitintal siya sama kanato, na apan huwag yun siya makasala, bisan makausa. Pero ngano nagpabautismo man siya, Ing naniya ang igagaw, sa in English, suffer it to be so now. For it is needful for us to live an example in the pathway of righteousness. Ato ginimbuhaton karon kaya ang akong gibilin mga tunob nga ang musunod kanako nagalakaw sa dalan sa pagkamatarong. Kana nga huwan Natiguang nalana ang ahuan mo nalanay nabilin sa tanang tinunaan. Kaya ang iyang kaubanan na matay na sa dihang si Jesus, gilansang unya, nawa na, nagwali ang mga tinunaan, nag-anam kadaghan ang mga Kristiyano, apan gipang patay tagsa tagsa ang mga tinunan sila si Mateo sila si Pedro sila si Hua ang sila si Santiago sila si Andres sila si Bartolome sila si Nathaniel silang tanan nga mga tinunan gipang patay ang nabilin si Hua na lang nga batanon pa sa buhi pang Ginoo natiguang na lang siya naabta na lang siya sa hinapus-hinapus sa 181st century. Gipadakop siya sa imperador sa Roma nga pagano, si Emperor Domitian. Kay matod pa ni Domitian, outlawed ang Christianity, ang Christianity illegal sa Imperius Roma. Apan wa mohonong si Juan sa pagwali. Siya naman lay nabilin sa mga urig nga mga tinunan. Mismo gani ang dili kabahin sa urig. Sama ni Pablo, og ni Timoteo, o ni Lucas, o ni Bernabe. Di man to sa dusi ka tinunan. Pero mga magwawali gihapon sa wala na si Kristo. Patay na si Lantanan. Ang nabilin, si Juan na lang. Gipriso si Juan ni Imperador Domitian. Kay sigi naman lagwali kang Kristo, nag-anam kadaga ng Kristiyano. Sa imperado, imperyo sa Roma ang paganong imperyo. Apan samtang dito siya sa isla sa Patmos o sa kaisla nga prisuhan sa mga Romanhon. Gihatag sa Dios kaniya ang pananawon nga gisuwat niya nga ang niabot kanato ang basahon sa pinadayag. Dito na madawat ni Juan, samtang piniriso siya sa isla Spatmos, ang bilangguang isla sa mga Romanhon. Iyang gisumpayan ang tagna ni Daniel. Gikan sa Daniel 2, hangtod sa Daniel City. Daniel 2, ang larawan sa taong metal. Daniel City, ang nagmarcha nga mga mananap, gisumpayan ka na ni Juan sa pinadayag trisi, ang wa pamahuman ng mga mananap, nga mugahum din ni Wow! Maunay atong tahas karong gabi una, ang pagsubay ni ini ng mga kaagi. Daniel 2, larawan sa tao nga ang iyang lawas lain lain metal Daniel City gidamgo ni Hari Nabucodonosor gihubad ni Propita Daniel ang mga mananap nga nagsunod-sunod sa nakita ni Daniel sa iyang damgo ug ang pinadayag ang gisulat ni Juan nga nagapadayon pagbutho ng mga mananap now ato sa niisgutan ang Daniel dos naghitgos sa larawan sa tao nga ang iyang lawas pulos metal, lain metal. Ang Daniel uh, Daniel dos mauni ang nakita ni Hari na Bukodonosor, ang Hari nga migunob sa Jerusalem. Ang Hari sa Babilonia, ang bantugan nga imperyo panahon sa 7th century BC. Nagdamgo siya anang gabi una, nahasol pag-ayo ang iyang kalag, napukaw siya tungod sa kulba ang iyang paminaw sa damgo, ang problema kay pagbangon niya. Sumala sa istorya nga gisugilon sa Daniel Kapitulo 2, nakalimta niya ang damgo. Di sa di sayonang nang nagdamgo ka, gikulbaan ka, apan pagkahuman sa si imong damgo, nahasol ang imong hunahuna, -huna, apan di nakakadundong sa damgo, gusto man niyang mahibawa ni, sumala sa istoryas Daniel Dos, gipatawag niya ang mga manggi, mo mga tao, sa iyang gingharian. man ang iyang gingharian. Daghan mang mga mga manalag na, mga manghihimalad, mga uh, magatanaw sa kabalaran, pinagis palad or pinagis mga bitoon. Gipanawag na niya. Ingon siya kanila, tugani ko ninyo. Nagdamgo ko, importante gitong damguha kay nahasol man ko. Apa nakalimot ko? Tugani sab kuninyo sa akong damgo. Tugani po ko sa kahulugan. Ingon ni tao Mga mga mong tao, Senyor Hari, ikaw may nagdamgo. So ginlilamis imong damgo. Tagaan ka na mo sa kahulugan o mahibaw na namo sa imong gidamgo. Ingon ang hari nga, gitawag talagi mo kay kamo may nahibaw sa mga tinago. Gipang silduhan, tagun mo dagko. Mubunta na lang ang istorya. Why? Nakatugaan. Kang Nabucodonosor sa ang damgo. Pirti niya Unsa may pulos sa akong ninyo. Kung mauna, wa, mandi may pulos. Pamat yun mo. Hasta inyong pamilya. Grabe mangun sa unang panahon. Usara kalitok sa hari or diranran niya ang mga sundalo. Ang mga sundalo andam gina. Mugamit sa ilang ispadah, Pagpatay sa mga patyunon. Apan may mga estudyante nga nang iskwila sa unibersidad sa Babylonia. Naglakip ni ini ang upat ka mga hudiyo na bihagikan sa pagkalumpag sa Jerusalem panahon sa gubat si Daniel ug ang iyang tulo kahigala nga nailhan na to, sa bantog nilangalan ngalan si Sadrak, si Misak, si Abidnego. Kanangalan na gud nga Sadrak, Misak, Abidnego ang ilan na nangalan nga Babylonian. Ang ngalan ginila sa Israel pa sila sama ni Daniel si uh, Asaria, si uh, Ananaya ug si kasi uh, si isa, ngalan sa, tu, uh, tulong na sila gabok. Si uh, Misael, si Asaraya, ug si Hananaya. na ang tulo, kahigalan ni Daniel. Apan giusap na ni Nabucodonosor. Kalimti na ninyo ng ngalan ninyong Israel hanon. Ikaw, Daniel, ang imong ngalan, Bilti sasar ka na. Ikaw, Shadrach, Meshach, Abednego, kamo, mga ngalan na na ninyo ron. Dili na itong Misael, Asaraya, Hananaya Dili na itong Ah, gipang usab ilangalan. alan Ni anang panahona na apil in taon sa decree nga pamatyun ang manggialamong mga tao. Kay manggialamon sila, kay iskalar man sila sa Babylonian State University. Gipaiskula man sila sa hari aron himuong mga ambassador sa nagtubo niya harian, nga gingharian nga nagspunay og pildi sa mga palibot nga gagmay pang mga gingharian og mga nasod. Himuon niyang diplomats kining mga Tauhana kay bright man mga bata noon. Apa ah, sila nga pamatyon silang tanan. Ilang mga professor sa si university apil silang mga bata nun. Busa Ningadto si Daniel sa Pangulo Sundalo o niingon siya, Sir, sulti ko hari, tagaan sa miniag-us kagabi eh. Magampo sa miyong Magpuasa basin ang iyang gipangayo nga damgo nga iyang nalimtan ug ang kahulugan ini, basin iya na sa seduce ug anak niya kaniya busa kitagaan si Leghiyon anang gabi una pagkabuntag miadto si Daniel ug ang iyang mga higala ug misugilon sa hari sa iyahang damgo ang hari na ulian sayunan ka nga mabanaw man dugo sa mangi alamon nga mga tao sa tibuok Babilonia kay pangihawon man niya apil ang mga pamilya apa ni ay tao nga may relasyon sa Dios sa Israel gitugan sa Dios kang Daniel ang damgo sa hari o niya gihatag po sa Dios kang Daniel ang kahulugan sa maong damgo sa miingon si Daniel Senior Hari. Ingon ang hari. Sige, sige. aminaon ako. Maayo gani ang imong isulti. Tinood gani. Libre ka. O gang imong mahigala. O gang inyong mga profesor. Dili namo mo Pero di gani ko kaayon kay ang imong isulti. Dili tinood. Ihawag yapon muntanan. Misugod so si Daniel pag istorya. Samtang nahikatulog ka, Senyor Hari, ang Diyos sa langit, nga nahibalo sa kahimtang sa kalibutan karon ug sa umalabot nagtug-an kanimo kun unsay umalabot sa imong gingharian ug ang umalabot sa kalibutan Nalingaw ang hari Isya, ha oo, tiyo, ang, is gino, oh, ang gitug-an Ginoo ang mga hitabo karon ug ang ugma damlag oh, mao na sugod so si Daniel og sugilon Ikaw, Senyor Hari, nakakita og sa kalarawan, larawan ng hilabihan ka Larawan sa usa katao kansang lawas adunay lain lain metal. Dunay ulong bulawan, dunay duha kabukton ugdughan nga silver kon salapi. Dunay hawak ug batang nga tumbaga kun bronze, dunay pa bitis nga puthaw og tiil. apil ang napulo katudlo nga nagsagol ang yutang kulunon ug ang puthaw. Igunday nga hari pastilandong nadumduman ko na. Give me five. Ah, ah na sila ha, ko lang istorya ha. Nalipay lang yun siya nga natagnaan or nasubay ni Daniel na balik ang kalabas yung unauna una insakto mauginay akong gidanggo. Kerundong na sa may kahulugan na nadong. So good na dayon si Daniel, Senior Hari. Ang Dios nga makagagahom sa tanan. Siya nga nakahibalo sa mga butang tinago ug umalabot, nagtugaan kanimo sa mahimong mao nimo ug sa imong gingharian, maingon man sa umalabot sa kalibutan. Ikaw, Senior Hari, nagrepresentar uban sa imong gingharian sa Babilonia sa ulong bulawan. Ah, oh, daku as garbo ni Nabucodonosor. Correct. Kung nahibaw ba siya? Ang iyang bulawan, ang mga hinakot ni Hagikan sa templo sa Jerusalem. Panahon sa gubat. Munang na known ang Babylonia sa kasaysayan, the golden empire. But it was not the gold of Babylon. It was the gold of Jerusalem, the gold of Israel. Pareha ko sa mga hapon, inundumus, World War II, nga nung daghang bulawan, gipang lubong, gipang hulog sa dagat ang uban, gipang lubong sa mga isla ang uban, tungod kay panahon sa gubat, si Emperor Hirohito, nga gustong musakop sa mga nasod diri sa, sa Asia. Gisulong niyang kanasuran sa Asya, pinaagis iyang mga eroplano, kay daghan man siyang gitigom kay gusto niyang ipadako nga ang muhari nilis Asya ang Japan ragyod. Busa ang tanang nasod gailang sulong sa nalupig na lila ang kasundaluhan gipang sirhan ang mga bangko, gipang hakot ang mga bulawan. Iba e mo, kada nasod, naay mga deposito sa bulawan kay ang balaod sa ekonomiya sa kalibutan makaproduce lang ang nasod o kwarta kanang kwarta nga atong gigamit makaproduce lang ang nasod o kwarta equivalent sa bili sa bulawan nga naa sa ilang central bank muna ang bangko magpunay na siya palit og gold ngano man the more the government buy gold the more they can produce money to, you, to be used by the people of the country. Muna'y nahitabo. Kanang mga kwartaha sa tanang mga nasod nga gisulong sa hapon. Gipang na nila sa mga bangko sa mga nasod nga ilang napildi. Gipang sakay sa mga barko dalhon sa Japan. Apan pagkabati nila sa balita nga si General Douglas MacArthur. Oban sa iyang armada Navy, mga barko, o Air Force, mga aeroplano, helikopter. Nagpaingunan nga rin sa sidlakan aron ilang luwason ang mga nasod nga gipilde sa hapon. Nahibao mo sila nga dako kaayo ang pwersa ni General Douglas MacArthur si General Hirohito Giordiran ni General ni Pre, uh, Emperor Hi, uh, impero Hirohito, may order kang General Yamashita. Bisag asa, taguan ninyong bulawan, ang maatlan sa barko di Aslaud, ihulog sa laud, buhatan lang Ang maatlan sa bukid, hakutas bukid, ipanlubong ang mo bulawan. na nawil noon sa Pilipinas, ang mga gold nga ipanlubong panahos gubat, di pembuatan pugmapa gisakian saya kusa nga ang uban fake na para drama drama arung mawad agkwarta ang mga milyonar yung Pilipino nga nangitas bulawan daghang kaing da, ah, na among sa atong mga higala kay magdaam dayon anang tik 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 kini nga kini nga ko anda di tiktor ah ma ilhan bulawan kina lutay horot ang kwarta baligya mga sakyanan baligya mga propriedad kay kaluton lang yon ang Yamasita Gold Urot na diyan ni Marcos. Karon gihingo na nila nga mauli na gina kay ano ubang mga bangko ubang mga nasod gitigom na man ni Marcos nito, aron nga og maobertro yun siya. Karon nga si Bungbong na mabawi na. Pagbutang si TV ingon si Bungbong, matagal ko namang narinig yang mga na yan. Maliit na bata pa ako, pero hanggang ngayon wala pa ako nakita kahit isang barita. Tan-awra, gidua-duaan na sa kalibutan. Maison, di na mo. Ang akong punto mao ni, ingon si Daniel, ikaw mao ang ulong bulawan. Alipay si Lipay si Apan, may apan man. Di ka mulungtad, senyor Hari. Naay mo puli nimo, dili pareha nimo kagamhanan, di pud parihan nimo kadato, pero mapildi ka niya Mauna ang girepresentahan sa duha ka buktun ug dughan nga silver. Higala. Pagsulti ni ini ni Daniel, ang Babilonya pa ang gingharian. Apan panahon nga wa na si Nabucodonosor, ang iya ng anak or apo nga si Belshazzar mo ni hari sa Babilonya, gisulong sa nagkumbinar nga gingharian na duha ka ang Media ug ang Persia. Gisulong nilang Babylonia, gipahubas ang tubig sa Euphrates, nga giparil kana sa 16 milyas nga kural sa sudad, sa palasyo, sa Babylonia diin sa sulod ni ini na ang iyang towering building nga lagzigurat sigurat sa ibabaw sa sigurat at tudito ang usas labing maanindo talan aon nga Uh, garden, ang hanging gardens of Babylon, nga nailhan Satu na sa world history, nga one of the seven wonders of the ancient world. Usa sa labing nindot nga talan-aon, sa pito kanindot nga talanaon sa karaang kalibutan ang hanging gardens of Babylon. Kana nga garden na nga lumpag kana tanan ang gingharian sa Babylonia na lumpag giilog ni Cyrus nga usa ka median nga dunapoy ugangan nga Persian o siya mihari. Busa, ang media Persia mo na'y simbolo sa ka kabukton. Apan ingon ang naghubad sa, da sa damgo si Daniel kanang musunod kanimo senyor hari mo hari lang po nagpila katuig mapildi na po na o ang mapildi kaniya kanang ikatulong metal sa larawan ang brunsi tumbaga nga hawak o batang o sa kasaysayan higala ang Medo-Persia gipildi sa Grisya indotang kagihano ka, Apan wa mulungtan mulung tad ang Grisya. Di pun siya sama sa Babilonya o sa medo lumalabay pun siya sa iyang pagdominar sa kalibutan. Kaya ang pir ang Grisya gipil di na sa Roma ni atong tuig 168 BC. Apan ang Roma moy mihari sa kalibutan sa kinadugayan nga panahon labaw sa gidaghanon sa katuigan sa paghari sa Babylonia. labaw sa gidaghanon sa katuigan sa paghari sa Persia, maingon man labaw sa paghari sa Grisya, ang ruma mo'y kinadugayang hari gikan sa 168 BC hangtod sa 476 AD. Natawo ang atong ginoo didto sa Jerusalem sa dihang ang tibuok Asia o kabahin sa Europa o kabahin sa Afrika sakop sa imperyo sa Roma. Roma mo'y gamhanan. O panahon sa Roma, sa iyang paghari, murag nalinaw linaw-linaw. Wa kayo'y gubat ng na mga nasun nga nanggiaway, Kay murag mag nainahan ang imperyo mga anak ang gagmay kay sakop man niya mag-away na gani sama sa Egypt ug sa Athens mag-away na murag bunalan sa Roma ay mo away ha munang panahon sa paghari sa Roma nahitabo ang ginganlan sa atong world history og Pax Romana sa Roman peace ang kalinaw nga mitunhay sa kalibutan sulod sa kapin sa unom kagatos katuig ilalom sa panggobernos Roma kay wa na may musukul niya apa nang iyang pagdaog-daog sa iyang mga sakop grabe apil ang Israel apil ang mga Hudiyo muna ang mga Hudiyo makigbatok Wala lang nakapil Roma hangtod finally napil di siya sa 476 BC uh, AD nga mo nay ginganlan sa tungod history og the fall of the Roman Empire Pagkalumpag na ni Ana, wa na magkahiusa pa ang Europa. Wa na magkahiusa pa, wa na ka kanasod nga mihari sama sa nagsunod Babilonia, Persia, Grisya, Roma, human sa Roma wa na nasod usa ka nga mihari. Bahin-bahina ang mga gahum sa mga nasod sama sa napulo katudlo nga makita ninyo sa larawan. Daghang nasod apan yutang kulunon og puthaw meaning dugol nga nasod pero imong puklingon sa imong kamot dili ra magkapilit Munang dali ka ay siyang naigo sa bato nga milapdos kaniya nga mao ang pagbalik sa Ginoo o gipulihan kini sa gingharian sa dos now munay Daniel dos pila katuig ang milabay human sa damgo ni Nabucodonosor nga ni Daniel. Patay tiguang nasab si Daniel. Gipakitaan siya sa Dios sa usaka lain pangtalan aon Sa dili pata mutan ausa sa laing talanaon, ako sa mong suginlan. Human sa rumah. wa nay gahom nga nasod wa nay gamhanang nasod nga midominar, nga usa ka buok so pangutana mga tao. ni hari ang Babylonia ni hari ang Medo Persia ni hari ang Grisya ni hari ang Roma unsa may musunod nga hari nga nasod sa kalibutan mo nay pangutana na. Matubag tana sa musunod na to nga pagtuon karon kay naa pa man ang laing talan-aon sa simbolikanhon nga tagna. Apan sa dili patamutabuk tabok diha, tagaan tamog duha ka prinsipyo. Kalabot sa pagtuon or paghubad sa propesya nga nasuwat sa Biblia. Duha ka prinsipyo na Munay nakauyunan sa tanang mga magwawali o sa mga maghuhubad o sa mga mga sa mga propesya sa Bible. Unsa sa manang doa ka prinsipyo. Number one, ang Biblia maura po'y makahubad sa iyang kaugalingon. Sa pa, Biblia ang nagsulti, Biblia po'y mahubad. Kuhanin niya na. Ang pangitao na itong kahulugan, naarapos Biblia. Unsay nasuwat ing bahina, giisplikar na sa so ubang bahin. Kaya ang Biblia, ang Diyos ramay tinuod nga author. May gamit man lang siya glain-lain ng mga manalag na anong pagsuwat. Apa na gitudlo niya sa mga usa ka manalag na pariharan kamatuuran sa laing manalag na. Busa, dili magsumbagay ang kamatuuran sa Biblia. Subay ra siya nga usak ka tinuod kay ang Diyos ramoy author. Ikaduhang prinsipyo sa paghubad sa tagna sa Biblia. Itandi ang nahasulat ngadto sa laing nahasulat. Sa ibot-pasabot ana, Itandi ang gisulat ni Moises sa Hinesis paingon sa Numeros, ngadto sa gisulat ni David sa Salmo, ngadto sa gisulat ni Pablo sa Korinto ngadto sa gisulat ni Juan sa Pinadayag. Ang bote-pasabot, ang pagtuon na to sa Biblia, itandi ang usakatiksto ngadto sa laing tiksto, makuha nimo ang tinuod nga kahulugan. That's how we study the bible now na among texts to ay ikaduoang pedro uno 20 kinahanglan inyong mahibaluan kini nga walay propesiya des kasulatan nga arang kaimuan sa kinaulagalingon nga pagpanabot ayo pagbotbot buot interpret pangita ang kahulugan niini sa bible mismo ikadua ay science 28 sunday big jis kin sa may kahatagan yakaalam. o niya pagpasabot ang mensahe. Kaya ang lagda, ibabaw sa lagda. Linya, ibabaw sa linya. Din himadyutay, din majutay. Ang pila ninyo ang nabay, nakatuon na og Biblia nga magtuon yung doktrina. Ang pila ninyo ang nabay bustadihan na. Nakaamugumus may bustadi. Ang mutudlo kanin sa Biblia, magsubay na siyang tupiko. Apa ang iyang buhaton paablihon mo sa magtutudlo diri ini na makita ni diri sa Amos 8 bersikulo 1 2. ang sunod nga teksto makita sa Salmo 23 ang sunod nga teksto makita sa Daniel 12 Ang sunod nga teksto makita dito sa 1 Korinto, kapitulo 12 ana ang paagis pagtuon sa Biblia Ngano nga ana man din he madutay, dito madutay. Lagda, ibabaw sa lagda. Linya, ibabaw sa linya. Because that describes to you that the Bible has only one author and that is God. Muna'y pagtuon sa Biblia. Ay mo kahibong ang mag-Bible study ninyo, tudluan mo pagpakli sa mga basahon. Kaya ana ang pag-is ka matuonan. Now, atong subayon eh. Ato namang nahuman ang pagtuon sa Daniel 2 ang simbolo sa mga metal diha sa lawas sa larawan ng lain-laig metal mga naso di ay nga mihari sa kalibutan pag abot nato sa Daniel City makita na po nato ang mga mananap nga nagsunod-sunod upat ka mananap nga nagsunod-sunod kanang upat ka magnanap kun atong subayon kana na ni ang paagi sa gitudlos Biblia. Ang propesiya kung maghisgot na ganig mga tubig, mananap nga mibuto gikas tubig, mananap nga milutaw gikas dagat, ang mananap na nasod o gingharian. Apa ang tubig o kadagatan ang iyang kahulugan, mga kanasuran o katauhan dapit nga daghag tao munay kahulugan basta Biblia na ang mga sa to pa mananap nga may gikastubig gikana sa center of civilization lugar nga daghang tao kaya pa ilain mga simbolo sa mga tagna na nga atong matunan kung ang Gisgutan sa tagna sa mas pinadayag di City 15, si dagat or tubig ang kahulugan ni Ana, daghang katawhan kung ang tagna nguhisgot muhisgot o hangin sa atong gibasa ni atong unang gabi eh, sa Pinadayag City dunay upat ka manulunda nga nagpugong sa hangin nga dili usa muguba kining hangina sa upat ka kilid sa kalibutan katalagman o gubat ang kahulugan sa hangin munay iyang meaning sa Biblia apan ang mananap ato nang natunaan ang kahulugan sa mananap sama sa metal gingharian kung nasun. Okay, muna na. Muna nang iingon sa Daniel City 23. Siya may ingon, ang ikaupat ka mananap, mao ang ikaupat ka gingharian dinis kalibutan. Now, atong tanawon Mananap, gingharian, or nasod. Wa pamahuman ang mga mananap sa Daniel City. Kay naapa may mananap sa, dan sa pinadayag trisi. Eh. Duha na po kalahing mananap. Upat ka mananap sa Daniel City. Duha ka mananap sa Pinadayag Trisi. Ato kononing sulayan. Kining usa ka mananap sa Daniel ka Ari, Pinadayag Kapitulo Trisi. Doon siya'y panit sa leopardo. Doon na siya'y ulo sa liyon. Apan siya'y nga ang iyang pito kaulo, dun ay napulo ka sungay. Nga naapoy napulo ka kuruna. Grabe ka silbulikan. Uy, Kun, oy. ba gina? ka ba gina? mura man nag nagbasa tag comics. Sa <laughs> comics <laughs> Dili dinas di, comics, di di na istorya ni Oray Angkay sa Bisaya. Biblia di ay nagsulti, Ana, naapoy, unya kanang mananapa, nga ang iyang lawas leopardo, ang iyang ulo, nga pitukabuk kabuk liyon, apan may napulo siya kasungay, ug may napulo siya kapurong-purong kung kuruna. Diha na butho, gikan sa katubigan, sa dagat. satu pa tupa, sa dapit nga dagang tao. Naapoy laing mananap, Nga may buto gikasyuta, Ah, ang dagat nagsimbolo sa dapit nga daghang katawhan. Ang yuta nagsimbolo sa dapit nga nihit og tao. Subayon so, to manaron, biblical man nga propesiya, simbolikan mangkaayo ang propesiya. Tanaw aw nato og unsa nga mga nasod kini ato ng padayon ng atong pagtuwa unsay kahulugan sa manap has propesya ato na gitubag. opat kadagkong mananap opat kagingharian or nasun either power that is a kingdom or a power that is a nation ah, Daniel City si Daniel na ina tiguang na siya samtang siya natog, na wanas na buko do nagdamgo siya. Ang iyang damgo, nakakita siya usa ka manap, nga liyon. Nga dunay pa ko. po si Daniel sa si kahulugan ni ini. Apan si Daniel, sa nagpadayo ng iyang damgo, nakaingon siya, murag maura manig kahulugan, sa damgo ni Nabucodonosor nga akong gihubad kaniya dito sa Daniel 2? Morag kahulugan. Busa, nakita man niya ang liyon, ang unang mananap sa Daniel City. Ah, parehas yun sa ulong bulawan sa Babylonia. Kay golden pun o kini nga bulawan. kay ang tinuod nga pagkasulti, mismo karon diha sa dapit diin ang karaang Babilonia na lumpag. Usa na kadapit sa disirto mga 50 milyas gikan sa Baghdad ang kapital sa Irak. Pagkalot sa mga archaeologist, nakita nila nga daghan kayo mga replika ang nagunob nga syudad sa Babylonia sa usa ka liyon nga naong apan may pako nga bulawan nga mga dibulto. Muna ilang nakitaan. Simbolo di ay kana sa Babylonia. Wa na may Babylonia karon. So nahibawaan ni Daniel nga ang iyang nakitang liyon nga may paku. Simbolo sa Babylonia. Nga mihari sa kalibutan 605 paingon sa 539 BC. Nakasabot na si Daniel ang ulong bulawan o ang mananap na liyon maura. Babylonia. Apa na ay nisunod Daniel City by versikulo 5, nakakita siya mananap nga uso. Munay binisaya sa pulong beer. Mananap nga beer. Kining uso, maglakaw ni upat niya katiil. Apan ang iyang abaga, ibabaw sa iyang lubot. Apan kining uso nga naglakaw, nakita ni Daniel, nga nagtangag ug bukog sa gusok nga nagkadugo pa. Kung ang iyang nakita nga liyon, simbolo sa ulong bulawan sa Daniel 2, unsa sa may kahulugan ni ining uso, nasabtan po na ni Daniel, ang uso nagsimbolo sa Medo-Persia, nga mao ang simbolo sa uh, buktun nga duha kabuok sa Medo-Persia og sa dughan nga duha Munang ibabaw ang isa mubo ang isa kay mo man ang labaw-labaw ang media ubus-ubus ang pirsya. mo muna ang gingharian gyud apan ang pangutana nganong naamay may bukog nga tulo ka sa iyang bakba nga nagkadugo pa ana sabta na po na ni Daniel nga pagkalumpag sa Babilonia ang miilog kaniya mao ang media persia apan ang media persia diay ay napildi niya ang tulo usa kaging harian before siya nahimong hari sa kalibutan Kung sa iyang gipildi, gipildi niya ang gingharian sa Lidya gipildi niya ang gingharian sa Egypto, Egypt, o gipildi po ang Babylonia. Kay mo iyang mga karibal, sa nangapildi na niya, siya naimihari. Munang nakakita si Daniel. Ang sukwahi sa Aun sa Daniel 2, nga duhara ang tulo kabukog, ang tulo ka bukog di ay may dugo kay nagsimbolo nga nakasulong or nakalumpag usa ang Medo sa tulo ka gingharian nga mao ang Lydia ang Egypt ug ang Babylonia apan sa nakita niya sa talan-aon sa Daniel 2 wa mulungtad ang salapi nga dughan ug bukton nga duha ka nalupig po na ang iyang nakita sa sunod higala mauna ang usa ka mananap nga nakailas siya kaayo leopardo leopard apan ang iyang nakita ining mananapa sumalas Daniel City bersikulo 6 upat ang ulo ining nga leopardo ug may pako sa ni kita ninyo ganina ang Leon may pako ang kahulugan sa pako sumala sa propesya sa simbolikan ng nga paghubad pako means kusog ang iyang paglupad meaning ang iyang paglupig sa mga nasod sa iyang palibot dali ra iyang gipildi kay luparon ra man tugdon sa dito papaon ang laing nasod sakop na niya munang babilonya apan kining lupardo upat kabok ang ulo ...og may pako. Meaning, ang Grisya, nga may pulis midu gamay pa siya nga nasod apan kusog ang iyang pagpanlupig sa iyang mga silingan. Kine mao ang nailalom sa pagdumala sa usa ka hari sa kasaysayan. Ang iyang si Alexander the Great. batanun pa kay ni Alexander. Kinsi News pa siya. Sa dihang gihimo na siya sa ang amahan si Philip of Macedon, ang bulhog nga hari sa Macedonia. Bulhog usaray mata, pero manggugubat. Gidana niya ang iyang anak, gibansay niya aron mopuli niya kung mamatay na siya. General na sa Alexander kinsi anyos pa. Pagka 18 anyos namatay ang iyang amahan. Siya'y mipuli ingon nga emperador sa Grisya o sa misunod nga kapin sa napu katuig. Gisulong niya ang tanang kanasuran sa ang palibot o nalupig niya na abot siya nga sa isya apil sa iyang 120 probinsya ang India. Nakuha niya na kanaw mga nasod sa North Africa ug sa part sa Europe ug sa part sa Asia nakuha na ni Alexander sama ka kusog sa paglupad sa agila muna nga 15 anyos ra ang iyang pagkahari apan daghan ang kanasuran ug dako ang teritoryo nga iyang nalumpag nga naman simbolo sa pako kusog ang lupad sa Grisya pero ang Grisya Pagkamatay ni Alexander na luya. Nga ano naman, kay ang upat kaulo nagsimbolo nga dili na kay usaray leader upat na ka leader ang upat ka ulo mao kana siya higala ang upat ka general ni Alexander si Cassander si Ptolemy Silisimakos Lisimakos o si, si Nakinig upat ka general nga manggugubat gina niya, sinaligan. Nag-ilog na ni Kinsay Mupuli ni Alexander. Apan usa kanila sa diyang maggubat na unta sila na ingon, Hey, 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 nga ano nung mag-away manta. ta? Nga nung man ta? Ano ta? Kay aron usara na ang mahimong hari sa Pagkadako sa gingharian sa atong gi alagaran si Emperor Alexander. Ug ato landiay nang bahin-bahinon kitang upat. Pulos na hari. Di ta magpinatyanay. Magkasuod pa hinuunta. masligunta. ligunta kung lain-lain taging harian. Apan suod ta. Way makalupig na to? Munang sumala sa kasaysayan, si Cassander, si Lysimachus, si Silyukos, ug si Tulimi, wa mag-away. Nagbahin-bahin sila sa teritoryo sa Grisya munang nangagagmay na ang mga empire sa Gris, ang maging harian. Pagkasayon kayong sulungon sa dihang mibuto ang mianam kadako nga gahong sa Roma. Wow! Ang upat kaulo ng leopardo simbolo sa upat kahineral na Alexander. Grabe ang tagna mga eksoron. Gitagna sa Biblia, simbolura ka niya ito Apan pagkatuman sa kasaysayan Litra por litra, pari sa gitag na sa Biblia Grabe ang Biblia Munang makaingo mo Di yun mo makaduha-duha ini Kaya ang gilitok ini Litra por litra maging natuman Hasta ni gagmay kayong simbolikan hon nga propesiya Gitugan ka na sa kasaysayan ang tirun ngayon O tanawara. gibahin na lang nila ang imperyo. North Africa dito sa Egypt. Dapit kang Tulimina. Kang Kasandir dito dapit sa England o sa France. O kang Lysimachus dito dapit sa Scandinavian countries. Kang Silyukos ang area. Gikan sa gingalan na sa Saudi Arabia paingon sa India. muna'y lugar sa ilang pagbahin-bahin. Apan pagdominar sa rumah Sa Roma sa kaayong gipildi ang Grisya. Ang Grisya, mihari lang sa kalibutan, gikan sa 331 AD, hangtod sa 168 BC, sa dihang gilupig sila, ni ining mananap, wa na si Daniel makaila. Kaila si Aglion, kay kakita si Aglion. Kaila si Agbir, kung uso, kay kakita si Agbir. Nakaila si Agliopardo, kay nakakita siya si Agliopardo, apan kining ikaupat ka mananap matod pa niya mananap nga mangilad ug mapintas kuyaw nga description apan kining mananap nga mangilad ug mapintas nga puwa ang iyang panit may pitus may napulo siya kasungay. kuyaw ning mananapa napulo ka sungay unsa maning mananapa sumala sa kasaysayan ang misunod paghari sa Grisya, ang kinadugayan og hari sa kalibutan, ang imperyo sa Roma. Haum yun sa kaayo kay ang description sa Daniel City, ang iyang sungay putaw, ang iyang ngipon putaw, ang iyang tiil, ang mayatakan, dugmok kay Murag pisun, Murag Bundusir. Wa siya'y lugar nga dili niya gubaon. Makapil di siya gingharian, iya sang lumpagon ang palasyo mutukon siya bago. puthau Giyo de ay. Kaya putaw, muguba ka na sa mga establisamento ug munay gibuhat sa rumah. Di siya gustong naay handumanan ang kanhing gingharian sa una, iyang lumpagon, ug iya hakin na ug dugmukon at tukuran niya bago. Munang rumah. Ang kinadugayan paghari Ang pangutana, sa manang iyang napulo ka sungay. Ah, naaman na dito sa Daniel 2. Human sa Roma ang napulo katudlo sa tumoy sa nag sagol ngayutang kulunon o puthaw ng atiil. Week na po sa upat kahineral ni Alexander. Kaya wa naman mahiusa. O ni Anang Panahuna naputol ang talan aon sa Daniel. Kapitulo City. Ang pangutana, human sa ruma, may musunod pa ba naging harian mo hari sa kalibutan? Un sa kasaysayan, human sa ruma, na pa ba ni hari? Well, daghang kayo ang mga tagna-tagna, karon matod panilawa na may ruma kaniyadto na ay daghang nasunod. Number one, kining Russia, Russia mo'y kinadak-an o'ng teritoryo sa tanang nasod sa Pilipinas kinalaparan kana siya sa Europa gikan kana siya diri sa border sa Ukraine hangtod ngadto sa Germany ang taas man kayo USSR man sa una Union of Soviet Socialist Republic apan karon dili pud gusto mga tawo nga kana siya moy muhari kay komunista mana? gitabangan siya ron sa Amerika, sa England, gitabangan nila ang Ukraine aron lang ah, mapildi ang Russia pero ang Russia adya hulga na siya ah, ang sunod nga hari Ang ah, nasod nga buot mo dominar sa kalibutan kini grabe ning China abi ninyo kami unsi mi sa Afrika Pubri mang yung Africa labi ka mas labaw raka sa ato kita layo ra kay tapod Kaya kita daghan mata diri dagkong balay daghang mga dagkong tindahan, mga mayatong karsada sa Afrika o yayod yun sila. Pero pagbalik na mo dito, Biak mi dito 2003, pagbalik na mo, 2016, nagwali na po ko dito sa Addis Ababa sa Ethiopia. Pag abot na ako, naibuong na mas dagko mabilding building. Pagkalagpad naman sa highway, Ingku Nadato Deng Afrika sulod sa kapinlas na po katuig na nawami. Ingon ang mga tao, Pastor Gulfan, Chinese money. Ano Chinese money? Ang China nagpahuam og kwarta sa mga nasod nga kabus sa Afrika, sa Asia, sa Pacific Island, sa South America. Asa ang nasod nga pobre ang China mo ingon tabangan ta mo. Day kwarta o. Oh. Apil ang Pilipinas oy. Pagkadaghang project sa China diri. Munang ingon si Presidente Digong nga nung makig-away, man ko, dato na kayo, munay kinadaghanag sundalo, labaw pa sa sundalo sa Russia, labaw sa sundalo sa Amerika, ang gidaghanon sa sundalo sa China. Di lang siya ka looping sa gidaghanon sa nuclear weapons sa China, sa Amerika o sa Russia. Muna, igo lang sila magka-partner-partner. Karoon ang iyang partner ini, eh, ang iya pong komunista nga silingan, ang North Korea. Nga mong po'y sigig tigo magbumba, kay nahibaw man ang China, nga ang kalaban sa North Korea, ang South Korea, nga alay po sa Amerika. So, kalaban lagi. Kalaban. Pero ang China, Iksoon, o Saka, nasod nga gustong mo dominar sa kalibutan. Muna ang nga itong kaugalingong teritoryo, ang atong economic zone ilugon hasta ang atong mangingisda nga panginabuhi ergon in town at tuyo dito di napasudlon kay gibutangan nila o kanang border border deha nga gipalutaw nila giputol sa atong mga nebe na suko sila pagbalik sa atong mangisda gibumbahag tubig Aron han si sige lang gyapon sila away mo giingon nga ang nakaalkansig nato kay kutob ra gitas aw aw mura ra gitagiro nga aw aw Diyan kita kutub, huwag kita kapaak, bitaw, huwag kita kabalos. Sige, sigihan at tagdaog-daog, apan wag kita ikabalos. Panambot lang. Hindi yung mas PBBM sa Australia last week. Itong birnes, pag meeting niya sa parlament sa Australia, ingon mas BBM. Bisag amay mi, bisag pobre mi, bisag kusog, pariha kadako sa puwersa, ngadagko apan di mi mutugot nga si Kapulgada sa among teritoryo nga ilogon gikan kanamo baruga na mo, mo na ha? butlang usan na katinood. paminaon tala na kay abi ninyo bisag maminaw rata ug mahitabo baya na mga apiktahan baya ta usara kapislit sa China sa yang buton mulupad kanang ng ilang mga misail nga may mga apelyido na unsang nasura ang igonon ini nga misail na, na. Og pisliton oroy na niya na Mindanao, Philippines. Ap, oh, nabungkag ang Mindanao, Saraka. Ingunana, ang hulga sa musunod nga superpower. Apan, niya pailain. Mumilang nakabati mo karon Ang gibuhat ining mga nasura. Russia, China, India, Brazil, ug South Africa. Gusto nilang tumbahon ang dominanting kwarta sa kalibutan ang US dollar. Kanang lima kanasod mo na nagpurma karon og organisasyon nga buot mo himo og bag-ong kwarta nga ginganlan nila BRICS. B R I C -E. S. So, Unsa may BRICS? Brazil, Russia, India, China, South Africa. Last year pa na nagsugod wapay duha ka tuig pero abi nimo karon kapina og 60 ka nasod ang nagparehistro nga mukuyog sa BRICS o sa ilang tuyo tumbahon ang dolyar ug ang pagkadominante sa Amerika. Grabe nga tuyo pud no. Unsa gyud kay may tabo nini? Ingong pa ni Daniel human sa mananap nga naay na pulo ka sungay nga di na niya ma-describe kailaman siya sa leon kailaman siya sa bear kailaman siya sa uh, kining leopardo apan wa siya ka ana apan human ni ana wa nay laing nasod nga mihari ning luksuta sa pinadayag kapitulo 13 na apade ang mga mananap nga nagmarsa unsan naman ni ah ang usa ka mananap mibuto gikan sa yuta ang laing mananap mibuto gikan sa dagat ang dunay na pulo ka sungay ah nasabtan na, na ang ikaapat ka mananap ikaapat ka gingharian Babilonya Media Persia Roma humananatanan! tanan unsay musunod, sunod na ta sa pinadayag trisi ang atong tun-an karon kining duha ka mananap ang pinadayag trisi nagisgot nga ang unang mananap mibutho gikan sa yuta. Ako na mong gisgutan ka ganina. Ang kahulugan sa yuta, dapit nganihit ang tao. Unsa man yung nasura. Unsa man nasod. Nga bantugan kayo karon, pwersado kayo karon, dili padugay siya na himong nasod, apan sa pagkakaroon, grabe na niya kagamhanan, apan diha siya mubutho sa dapit nganihit ang tao. Apan kining isa, dito butho gikan sa katubigan, sa pa sa sentro sa sibilisasyon. Mubunta na lang, tagaanta ta hubad. Kining mananapa diha butho sa gingalan karon og new world. Unsa may new world? The Americas. Unsa may old world? Europa. Muna sa atong history. Ang gingalag old world ang Europa ang sintro sa karaang sibilisasyon. Kanang mananap nga leopardo ang lawas, liyun og ulo, unya may purong-purong nga napu sa iyang napu purkasungay, nagpasabot dito na sa Europa. Apan kining mananap nga diha mubuto sa yuta, diha na mubuto sa walay katawhan kaayo ang nihit kay ang nagpuyo sa Amerika sa pagbutho sa mga tao diha gikan sa Europa ang mga red-headed indian ra nihit mo na simbolo sa Utah ato ni padayonon ang pagtuon kining mananapa kuyaw ni kay nagingon man ang pinadayag di si Ginsy O siya miingon kanako ang mga katugigan nga imong nakita nga mibutho kining mananapa, mao ang katawhan, kanasuran, ug mga pinulungan. Europe daghang nasud, daghang katauhan, daghang pinulungan. Apan kini diha mabutho, gikan sa dapit nga way katauhan. Mao ni ang mananap nga atong tun-an karon. Kining mananapa, number 1 ni ang karakteristik nagrepresentar pud siya nasud. Nasud pud siya. Number 2 Nasod kini nga mubutho ni ining katapusang panahon. Abi ninyo a ang Amerika na himong nasod 17, 17, 17 1676. sa dihang ang mga European milayas gikan sa Europa tungod sa pagpanglutos mas gutan taman ang panlutos sa umaabot ng mga gabi eh. nga naamay mga Europeans nga nimbiya sa Europa tungod kay gilutos gilutos sa dakong simbahan kay dili man mo patuo sa dominanting simbahan gusto man mo tuog relihiyon nga dili giduminahan og usa ka nasod na anang nasura ni boto sila sa Amerika ikatulo e niyang karakteristik kini nga gaho kini nga nasod nga miboto sa nihit og tao mahimo kini siyang gamhanang nasod sa atong kapanahonan sa ulahing kapanahunan ang pangutana ni anabata sa panahon sa katapusan? Kita, kita, sa inyong paminaw. Kining atong kaadlawan karon panahon na banis katapusan? Yes or no? Yes. Okay. Ang pangutana, unsaman ang labing gamhanang nasod sa kalibutan karon Sa inyong paminaw lang. Unsaman? Russia? China? India? Brazil? South Africa? Unsaman inyong paminaw lang? ang pinakagamhan ang nasod karon. Of course, United States of America. Wa na makiglalis sa ato ana. Ug na, na makiglalis, ignorante na nasta ng ignorante. Kaya ang tinuod yun, ang Amerika yung dominante karon. Daghan lang siya kontra. Munang gusto nilang iubetro siya. Apan siya yun kaya po yung mahari. Tanawan yung mga pinulungan sa lain-laing newspaper. Sydney Morning Herald. Sa September 2002. Americans should admit the truth and face up to the responsibilities as the undisputed masters of the world. Ang Americano, sila gyoy nangulo kalibutan. Ni Sumpai, the fact is no country has been so dominant culturally, economically, technologically and militarily in the history of the world since the Roman Empire our So kad sa Imperius Roma wa nay laing nasod nga biduninar sa si kalibutan nga milabaw ang Amerika ra. Culture, American culture mo sa tanang taos sa kalibutan. Unsa hitsuras Amerikano mo sundugon sa Korea, mo sa Pilipinas, mo sundugon sa Hapon. Kuarta pagdamog piso atos Japan. Adigyo mo kakaon. Pagdamog piso nga to Thailand, nadigi mo kasakay taxi. Pagdamog piso nga to sa Italy, ah, mo kasakay taxi. Nadigi mo kakao, nadigi mo kasakay ng hotel. Muhigdagin mo sa please karsada. Nga naman, di madawat ang piso sa ubang nasod. Pero pagdamog dollar, bisag asang nasura ang dollar nga inyong dala madawat. Muna'y gusto i-overcome sa bricks karon gusto nila ng pildihon. So, hari yun ang Amerika. Niapa? apa? Lain na po nga magazine. Japan Times, September 11, 2009. The United States, matod pa sa Japan Times, newspaper ni remains the world's only superpower. But as events in Iraq and Afghanistan have shown, there are real limits to what the only superpower can achieve. Higala, ang, to some extent, as the world's only surviving superpower, the U.S. is the root of all types of contradictions in East Asia. We can see the ghostly presence of U.S. behind its fiery issue. Ang mga pasabot, halos tanang nasod nga nagkagubot, nagkagubot na kay gipaaway sa Amerika. Muna nakikita ninyo, na ko sa elementary pa may, mi, gagmay may mga bata, na ay mga dagko nga gusto mo tanawag kabataan nga magsumbagay. Ang buhato nila, pabiklo nila ning bata sa usag usah Patubangon na may sa usag-usa, unya, butangan ang mig, bato kibali, butang mig panyo, dere, bebe, bebe, tanaw na to, kisay mukuhit, anak, be, na nagposisyon na me. Kaya ang mukuhit, naay mukuhit, butang butangan yun. Naingon, anak, trabaho sa Amerika. Magtanaw siya sa gagmay nasun, iyang pa away yun. Nainom dumo, pag people power na sa Pilipinas, kinsa may nagpalugwa ni Marcos, gikas Pilipinas. U.S. Air Force nga helikopter ang mikuha sa Marcos Family Gikas Malacanang aron ilupad paingon sa Hawaii. Anang Amerika. Gagmayng nasod iyang duslitan aron magaway. Aron mo ingon sila nga Ukraine o Russia nagaway ana ah, Amerika's loyoy. Israel o Hamas na ang Amerika hoy. Way nasud nga nag-aaway karon nga di nimo makit ang timbre sa Amerika. Mano, mao na siya ang iyahang gahong. Kani adto ang mihari ang ruma. Karon ang mihari ang bagong ong ruma. Makita ninyo? Propesiya ni galah. Naanis Bible simbolo lang ang naas Bible, kahulugan ng atong nakita sa atong presinting kalibutan. O na. Naim pa. Tanaw pa na kung karakteristik ni ining maong gahom nga diha manukad sa walay tao. Pinadayag 3.11. Si nakita ko kining mananapa mibuto gikan sa yuta. O sa yuta, dapit nga tao. Rises from the earth. O sa kabagong nasod. 1700s na siya nahimong nasod. Ang Europa dogay na kaayo karahang sibilisasyon, daghanag katawan, sentro, old world, new world ang Amerika. Kita diri na lang third world. Karon sama sa liso, mitubo siya. Aw na pa iyang karakteristik. Na siya'y duha ka sungay ang iyang sungay sa mas karniro. Wao sa may bas, pasabot, bas, ana. Kining nasura, lamblight, like, sa karniro, manggiloy on. Tanaw mo sa mga nasod sa kalibutan karon. Unsa'y nasod nga numero, numero unong mutabang sa mga nasod nga pubre sa mga dapit nga naay katalagman, mag-unag ang Amerika pagpadag Di sag asas kalibutan na ay nasod tabangonon magunag yung Amerika kay sama siya skarniro. Ah, dili siya mananap nga muaway usasia siya ka nasod nga dunay freedom. Dili pareha sa diktaturya sa Europa, sa Europa. Kung dili may freedom siya, manggiloy on siya. Apan, usasab siya ka Kristuhanong nasod gingalan man ang Amerika og dakradol o Protestantism. Although dito yun matao ang Protestantismo sa Germany sa pagpangulo ni Martin Luther, may lukup kalibutan sa dihang ang Amerika na puyan sa mga taong may lugwa, gikas, Europa tungod sa pagluto sa dakong simbahan o diha sila nagpuyo sa Amerika nga na'y mulutos tungod kay may freedom of religion sila. Now, unsa may kahulugan ni Anang iyahang duha kasungay. Ah! Ang bote pasabot anang iyang laing karakteristik na demokrasya siya, ang bote pasabot ana sukwahi sa usakan nasod nga mibuto gikan sa katubigan ang mga Roman countries, ang European countries, ang European countries giduminahag mga hari mo ng corona sa iyang mga sungay. Nga naman, ang bote pasabot, ana, hari ang Europa pulos monarchy. Ang Amerika demokrasi. Why hari ang Amerika presidente nga pinili sa mga tao. Apa ng Europa, hari sa Pransya, hari sa Germany, hari sa Inglaterra, muna'y kalainan nila. <coughs> <coughs> Naapagilain, <Monarchy> demokrasi. democracy. Naapagilain, kining mao nga mananap, dunay duha kasungay. Un sa manang iyang sungay nga doa kabuok, simbolo kana sa panagkabulag sa gobyerno og sa simbahan. The separation of church and state. Muna doa sungay aning mananapa. O guway nagpasiugda ana as kalibutan ng Amerika na. Gisundog nas Pilipinas, gisundog nas ubang nasod, apan ang nagpasiugda ni Anang, buwag ang panggubirno sa simbahan, buwag pod ang panggubirno sa nasod, separation of church and state. Walay balaod nga modili o relihiyon, wala po'y relihiyon nga manghilabot o panggubirno, muna'y kahulugan sa separation of church and state. Amerika na, dili na Europe, dili na ubang nasons kalibutan. Kay demokrasya kita. Higala, ihatag kang sisar Sar. pa sa Biblia, Matthew 22-21. Muna'y biblical nga prinsipyo. Ihatag kang sisar ang iya ni sisar Ihatag sa Diyos ang iya sa Diyos. Sa may kaulugan, ana, si sisar nagsimbolo sa imperador, sa Roma. Ang Diyos nagsimbolo, hari sa universo. Ihatag kang sisar ang iyan ni sisar ang buti pasabot. Bayari ang gobyerno sa buhis. Apan pod sa halad o sa kapulo ang ginoo. Alagara ang imong nasod, silbihi siya. Apan alagara pod ang imong ginoo. Apan separation sa panggobyerno why simbahan mang hilabot o gobyerno, wa po'y gobyerno mang hilabot og simbahan. Muna ang representasyon sa Amerika mo balaod sa Pilipinas. Eventually, kini nga gahom, mo'y muhari sa kalibutan, tanawara, as the last military and economic power, matod pas ABC News, America's policies and leadership are begrudgingly seen as sitting the world agenda. Grabe ni ilang armas. Sila may mag-una yun. Kanang gipang bumbaron sa Ukraine sa mga barko og tanki digiras Giras Russia, mga, ispi, uh, mga rocket kana, mga aeroplano kana, jet fighters ka na, nga hinatag sa Amerika ug sa iyang alay nga uh, Inglaterra gamhanan kining nasura higala gitagna kana sa Biblia og sa pagkakaron na agihapon kaniya ang kinaiya sa kurdiro apan kun siya musulti sa masragun mo gingon sa pinadiag 3.11 nakita ko ang maong mananap nga mibutho gikan sa yuta way tao ang Amerika apan doon siya ka kasungay na sa maskarniro o kun siya musulti Mura siya dragono Sa may but ana, manggiloy siya kasing-kasing, matinabangon siya, pero siya masuko. Kuyao na siya masuko. Mahadlok ang makadungog niya. Nahinumdo mo sa 1960s. Hapit mabuto ang gubat sa dagkong pwersa sa Russia o sa Amerika. Si Brezhnev, ang pangulo sa Russia, mihulga. Pagubat yun ta, buta na militar ang Cuba. Ingon ng Amerika, sulayin ninyo. Hadlok mga Amerika po, kinahibaw mo sa Cuba. 15 kilometros rin ang dagat na tabukon sa Cuba, paingon sa Amerika, sa Florida. Languyon yun, na sa maayo, manlangoy. Manandaghang kayo mga gikas Cuba, manlangoy ra sa Amerika. Kaya di naman mangitag passport o bisa mag-illegal immigrant, manlangoy ra. Ingon si Brisnib, butangan ako basi militar ang Cuba. Kay komunist man ang Cuba. O ba ni Fidel Castro? Batanon ang Presidente ng Amerika. Si John Fitzgerald Kennedy. Apan, tiguwang siya og pinulungan. Muna gingal siya ang Uncle Sam. Ng Sam, U.S. man na. Uncle Sam, United States. Ingon pa ni Kennedy. Pagkakita niya, pagbalita sa TV na ang mga Navy boats sa Russia na ana mibiya sa pantalan sa Moscow kay muhimog base militar sa Cuba tabuk Russia, Amerika. Mitingog si John Fitzgerald Kennedy ang 40 anyos nga presidenteng batanon mayingon sulay ninyo. Patabukan na diri kay pulpugo namo, na diha, sa kadagatan. Ug di mo og mahadlok mo nga pulpugon, patuyo ka nagbalik, paulia ah, sa Russia. Ang tiguang nga isog nga premier sa Russia, si Khrushchev, gipatuyok og balik ang armada sa Russia nga paingon sa Cuba, gipauli. Kuyao ni sa Amerika masuko. Siya nagani mutingog ang mga tao kalibutan, mangurog muna siya nga agiingon sa Biblia. Do na siya'y duha ka kinaiya sa iyang duha ka sungay. Musuti siya, murag dragon, apan ang iyang kinaiya, murag karniro. Manggiloy on. Higala, mutuong mga tao niya speaks as a dragon. Higala, ato nang idaha sa inyo kanon. Ngano unsa magay katuyuan aton ini? Naa pamantay lain nga wa ma identify unsa manang ang mananap? nga na, napulo napulo sa iyang pito ka may simbolo ta karong sunod semana ihisgot nato na unsa ang mananapa kay kana nga mananap miduminar na sa kalibutan apan dili gobyerno ra ang iyang dala nagdapo siya relihiyon nga gobyerno man na. murag but pasabot ana ang iyang relihiyon giadaptar sa gobyerno unya ang gobyerno ang nagimplementar sa iyang relihiyon nga milukop sa kalibutan Muna mananapa sa pinadayag trisi. Na ay pito ka ulo o na ay napu ka sungay. Pulos hari. Warabay hari nga dili na kana siya. Naapon sa iya ang kinaiya sa tanan nga miaging mananap. Ang leopardo, ang leon, na kaniya. Ang uso na kaniya. Kantil usuman, man. Kombinasyon. Atun ah, tunan sa sunod, higala, ng mga panahon Apan sa pagkakaroon. Ako mong dalon sa katapusan ni nga tupiko ko. Kinsa mangi mo hari, eventually, kalibutan. Sultihan ta mo. Sa pinadayag 14, versikulo 6, paingon sa Jis, gitugananta ananta nga ang kalaban ining tanang ging harian nga may hari sa kalibutan usah, kagamay kaayo nga mananap nga mao ang kurdiro sa Dios. Wow! Kurdiro sa Dios. Si Ginoong Isus. ang hari sa mga hari. Ngano gingalan man siya kurdiro. Ang kurdiro, usa kalaki laki nga karniro nga tulo ka buwan ang edad. Munay kurdiro. lamb ang alan anak sa English. Unsa goy mahimo in taon sa usa ka kordero ka inosente nga karnero batok sa mga mananap nga dagko nga mihari sa kalibutan apan eventually higala kining kordero muni mulumpag sa tanang gingharian sa yuta ang pinadayag 14 naghisgot kanato kinsa mangi atong simbahon mga nasod ba di resyuta, kanabang nasod nga mibuto gikas dagat, ang unang manulunda sa pinadayag katulsi nag Nagingon, simbaha ang maglalalang nga nagbuhat sa langit og sa Apan ang ang manulunda numero 3 sa tulo ka manulunda sa pinadayag 14 nag-ingon ayaw simbaha ang mananap nga mapintas ayaw dapat ayaw pagdawat sa iyang marka apan diri sa simbaha ang maglalalang patimrihan sa sa Diyos, sa iyang timri ang iyang mga anak pamarkahan sa ang kaaway sa marka sa mananap nga mapintas duha ra di ay kabuok ang mangayo sa aton pagsimba sa katapusan ang gahom sa kurdiro ug ang gahom nga usa kagamhanang gamhanang nasod sa yuta nga sa relihiyoso nga kalibutan kining mananapa unsa na siya ato ng tunan sunod si mana apan sa pagkakaron dalhan ta mog higala ang biblia nagklaro nato ang kalaban nga mudaog ni tanang tawhanong gahom sa yuta lakip sa panuway lakip sa dragon sa pinadayag dose ang mupildi ni anak nila ang kurdiro sa Dios nga mikuha sa sala sa tao si Kristo Hesus ang gibautismuhan sa iyang igagaw igtagurha nga may anunsyo nga tos mga tao nga nagtanaw sa umalabot nga panday gikan sa pandayan sa nasarit sa diyang nagpabautismo si Jesus nga may singgit si Juan Bautista tanawa ang kurdiro sa Dios nga may kuha sa sala sa kalibutan o iyang gibautismuhan ang kurdiro. namatay ang kurdiro apansultihan sultihan kamo iyang gingharian ang muhari diri sa yuta para na higala di komosaleg og bisan unsang nasod di komosaleg og bisan unsang gingharian sa yuta diri na lang gyud ko siguro pag ila sa kurdiro sa Dios kitang tanan dunay kahigayonan kinsa may inyong alagaron karon dato nga nasod sa Amerika gamhanan nga pangagamhanan ng nikabayo sa gobyerno nga midominar sa kalibutan ang mananap nga mapintas sa pinadayag trisi or diri ka ba sa kurdiro nga mausisos ang muingon karon pastor bisagluya siya kay gamay siya o gamay siya murag luoy siya apanahibaw kung siya ang mudaog sa katapusan anhigyod ko pastor kang ginoong isos maupon na ako